Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Tatim sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss nga lagad sa kahanginan. Si kasamang Rufil Fernandez Banyok, mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Atol mahigala sa eleksyon karong Mayo 12, wa na. Karong umaabot na gid nga Lunes, pila katulog na lang mga higala. In fact, ang Malacañang mideklarar na og special non-working holiday ang Mayo 12. Ining adlaw sa eleksyon, lukop nasod. Straight to the point. Inaot mga higala nga ato pod nga banaon og Mayo. Atong pamalandungan, atong ampuan, murag conclave mga higala. Ang pagpili kinsay angayan nga leader nga atong butuhan, kay lisod kaayo mga higala ni anang adlaw di ato usikan. Kay usara ka adlaw nga kita mo ay haring lungsod. Straight to the point. Atong ayuhon pagpili ang atong leader. Kay lisod kaayo mga higala, pila ka mga adlaw, pila ka mga buwan, pila ka katuigan, mag-antos ta mga higala sa hawd mga higala nga leader. Igo na lantas pag-antos nga naman, human naman, gi-enjoy naman mga higala pagbaligya as buto. Sumo ka na nga akong advokasiyas kahanginan, dili na to ibaligya ang atong buto nining umaabot nga eleksyon. Apan kung di gyud malikayan, makasulti man lang ko sa kong kaugalingon para sa uban mo kuan lang ko, mo kampanya lang ko, ayaw ninyo ibaligya ang buto. Nakatong di gyud malikayan, nasige kan-a ang paon, iluwa ang taga. Ako sang gahinan og oras may gila tudluan tamo unsaon pagpangupras. Ako mahigala swito ko ng pangupras sa una, kay wa may maingon nga dunay kalubihan na may ginagmayng mga lubi mahigala. Ako may tigsaka badi-badi ko sa kong papa, pero mohangyo usad mi sa mong tiya na katos Tiya Corning na manron nga sa barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte. Good morning ni Tiya Corning og ni Tio Chris Baron di sa Pumpunan, Baybay City, Leyte. Panghangyo may nga kami may pakuprason aron nga dunay magasto-gasto in town. Onya dayon ipuli-puli lang may og pakupras niya atong akong uyuan sa usanga sa Tio Arsing Banyok, no? Muna nga kanang pangupras kamao ta ana. Pero karon pwede mo na kong tudluan unsaon pa pangupras bisag way kalubihan. Ako na agi katawa-katawa mga higala ha. Karon buntaga tagan-tanig pagtagad sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kanya karon kadlawon gipanghakot na ang mga automated counting machines gikan sa Treasurer's Office paingon ngadto sa mga polling centers. Alang na sa himuon nga final testing and sealing sa mga makina nga gamiton sa eleksyon. Straight to the point. Antay lang kita, magbinantayon ta mga higala, apil ang citizens, apil tantanan nga magpakabana gyud, no? Kay ang kagahuman sa katawhan mga higala, ang kagahuman sa gobyerno gikan kana sa katawhan. Straight to the point. point. Ingon mga higala sa Article 2 nato. Diha sa atong Constitution mga sukintig paminaw. Sovereignty resides in the people and all government's authority emanates from them. Straight to the point. Tanan mga higala nga otoridad gikan kana sa katawhan mo labing gamhanan mahigala. Straight to the point. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them.
Muna ang tutimanan kita day gamhanan karon day Mayo 12. Kita mo ay hari, kita may labing gamhanan mo nakabantay mo sa mga politiko may kay dag pahiyo. Mahimo buhaton nila tanan mahigala, maayo kay mo smile ha. Unya dito ini kadaog na mahigala mo rabag trinidor nga smile ba. So ang atong buhaton kanang adlaw karon gani sugod naman. Ini adlaw kuan Lunes atol sa election smile lang no. Relax lang kanang wala lang mo stress no. O dunay mo hatag karong kwarta, smile kamay ha. Nya ko pras dayon. Pagtagad do buntaga may kala sa uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni amay giingong leader sa usa ka kandidato og iyang silingan nagkalalis og diriyot magbugno. Uy, ngano man? Nasuko di ay ang silingan kay wa maapil sa lista sa kamangunon. Isa na ning kalakiha ha? Alang ni sa eleksyon nga kamang. Lahitong kamang ni mga imong pasabot kay. Ang kinamangay ni sa eleksyon, may na lang gani kay dali silang narespondihan sa mga tanod diha sa inayawan og nagkahusay ra dayon mga higala. Paghusay dito ni gawas ang istorya nga wa maapil sa lista di ay. Jesus Ginoo ko. Katanig pagtagad robon taga sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin. Good morning adto ni Mr. Vlogger ha. Good morning adto ni Governor Gwendolyn Garcia og sa iyang vlogger. Nga kining maong vlogger mga higala bida. Kini ang magsalig mo guni mga sukit tig paminaw kay di lang ako nganlan gyud kay kung ako nganlan musikat ni unya. Unya basin ni og mudaghan niyang follower hinoon. Di ko lang nganlan ha. Pero nagsalig ni nga parinti ni distant relative ni Governor Gwendolyn Garcia ha. Naon ka lang Mr. Vlogger or Miss Vlogger para di ka mailhan ha. Distant relative mong Gwen. Ang butaga tagan tanig pagtagad mga sukit tig paminaw kay ang naunsa namang tarpaulin, naunsa naman tong mga streamers nga imong gipasangil sa DYHP. Kumplito man mo naman mo naman mo intelligence funds diha. Ala ipaimbestigar na to. Naunsa na to kinsa nagbutang ang mga streamers. Kay og kamoy nagbutang, itangtang na lang na diha og gibas naman galing. Dili kay daghan pa mga pasumangil, pasanginlan pa ta mga higalag apil DYHP. Nga maoy namutang bida sa nang istoryaha. Na may mga CCTV ikolekta ninyo. Nan kung makita sa CCTV nga sigulyat mo'y nanao na. Gani si Francis Paris mga higala among mga talents diri sa DYHP o among empleyado si Louie baka mo'y nanao da kana pasangin lin DYHP. Wa ko ang CCTV ha. Pero inyo rang kampo naghimo ana da. Saon taman hilom na lang mo diha. Ay pay mo hilom na lang mo kun ra sa magsaba-saba pa niya mamasangil pag uban. Karon butaga tagan tanig pagtagad mga kagalaan. Karon niya na po do. Ako ka kun kay ang Sugbo mga higala ang eleksyon sa Sugbo. Kitang mga Sugboanon mag naay pinili ay nato dire disinti man tang mga Sugboanon. Di man ta pareha dito sa uban nya magpinusilay ana ba? Si Cebu may higala disinti. Pero karon dunay mga timailhan may higala. Duna mga higalay. In fact nakuhaan man nig video mga sukit tig paminaw. Ako di ko magpataka may higalag pamasangil ani. Pero atong analisaron og maayo. Pero samtang di ta mamasangil, ayo pud mig pasangin liha kay ang kinini ang meeting di Abansi ni Pambari 4 dito sa Pinamungahan ni kalit lang mahigalang gipagnan og suga. Ila mga higalang giiskultan si Pambari 4 padung sa kanan gipa sibat mga higala kay dunay threats diay sa iyang kinabuhi mga higala matod pa. Ya kining pagpawong og suga ba kuyawan sila basi usay sunod nga kwan day pagpawong suga gi cover din sa iyang mga kwan security escort. Ang ako ba kisa may naghimo ani paimbestigari ko no kay foul ni nani foul ni kisa may naghimo ana kisa may naghimo ang alang mo si Pambari 4 naghimo na drama-drama na ni Pam or ang kunta may naghimo ana murag unsa man naratol na mo. Straight to the point. Layo ra ba ni Pinamungahan ha basi DYHP na pay pasangin lang.
Sama na yung kalakiha. Fair lang god. Anang kuan lang god. Election man yung mga sukid di paminaw. Naganta lang katauhan ba unsay ilang gusto kisa ilang pilion na lang. Dili kay mo gamit o mga foul nga mga pinuhatan diha mahigala medyo dili maayo ha. O foul kay nang inana. Kada ni pagtagad buntaga mahigala kay kalit tagpaong suga kuyawan sa basig buto-buto na mo sunod ay mo nang gi-cover nila dayon sa ikwan. Pambari 4 kay doon na day mahigala yung mga threats nang nadawat. So nice statement si Pa mahigalawa kung ingon nga kini nga calculated iya mga lakaw dili sa ingon nga nahadlok siya but iyang gi-calculate mga higala kay para safety lang sad no. Ato ning isgutan mga sukid di paminaw na unsa naman ning kalakiha taon. Kay ang Sugbo na ilan ni nga mga disente ni mga tao Sugbo. Na ilang nga mga bright nga mga butante ang Sugbo mga sukid di paminaw. So ana lang fair lang god no. Og panalitan daog pildi tagatog higayon ang mga tao nga tagatog freedom kay election man no. Walay pa nga nay og suga lay so sila lay bayaon. Samtang wa pa ta makailaigo lang tas pag-ingon lay way pa nga nay lay o kinsa nang lalay nga naa diha ha. Ara mo tagan tanig pagtagad mga sukid dig paminas tuman-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya atong tiwason tog hisgo to mahigalang didto sa kinini ang rallies dumanhog. Ang rally mahigalang nito nga gyud sa PBBM o didto po sa Governor Gwen sa One Cebu. Pero usara mahigala na unsa naman tong wa na gyud pakuyuga in town si Andrew Wa na pakuyuga si Andrew kay ngiyang kanta mahigala nga 12 alyansa. Sabang rally dito mahigalas dumanhog usara may nito nga. Si Binhor Abalos na gyud taon. Ang mitungas kandidato sa alyansa. Straight to the point. Ano ka, no? Ang ubang mga senador, mga higala, o ubang mga nasa linya, wa man manunga. Dili sa gusto ma-associated mahigala ni BBM, karon mga panahon na tanig pagtagad sa pag-uban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uban pang masutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the point. Karon buntaga mga kahigalaan ato makauban no ang atong usa sa mga senador sa Pilipinas no nga ni aron sa atong nasod ni aron sa atong sibianan mismo ni bisita mga kahigalaan siya maoy usa ka batikang mababatas og iyang gisulong mahigala ang murang pagkain at abot kayang bilihin no. Ito si Senator Kiko Pangilinan sa atong sibianan karon mahigala to sa hatagan og pagtagad kani kaduol na magining eleksyon mahigala so ni aron sa sibianan ni Suroy mismo mga higala. Senator Kiko, maayong buntag. Ay, mayong buntag, Rufy, Attorney Rufil, and siyempre sa ating mga nakikinig sa umagang ito. 3 more days of campaigning. Good morning, mayong buntag. Mayong buntag. Kumusta po kayo, Mr. Senator, considering na 3 days na lang? Siyempre, very tight yung schedule, no? Yung schedule kasi very tight din yung race. Talagang mahigpit ang labanan, ika nga. And anywhere between number 9 to number 14, 15 ay statistically tied, no? So kinakailangan talaga itong last 3 days kampanya pa rin 51 sa balota at makumbinsi pa ang ating mga kababayan na tabangi ko palihog ayaw migkalimti at syempre tuloy din natin nilalabanan itong mga paninira na naganap. Nananahimik tayo ng 3 taon, wala namang naninira sa atin, tas biglang pagdating ng eleksyon samot-saring mga splice video edited ang ginagawa at marami unfortunately ay naniniwala dahil nga paulit-ulit sana wag tayong maniniwala sa paninira, doon tayo sa katotohanan. Siguro wala silang makitang anomalya sa ating naging track record bilang lingkod bayan, kaya gumagawa sila ng storya kasinungalingan. Doon lang tayo sa solusyon sa problema ng ating mga kababayang dinadaing, mataas na presyo ng pagkain at bilihin. Yun ang ginagawa po nating advokasya. Sana dito tayo sa totoo, sa may resibo, hindi dun sa disinformasyon, dun sa may solusyon. Okay, so
balikan kita doon sa may mga paninira na yan. Pero kumusta ano mga activities ninyo ngayong araw dito sa Cebu? Well, meron tayong student forum mamayang hapon. We are going radio hopping this morning. Okay. And mamayang may mga meetings with leaders, and then mamayang hapon hanggang alas 6, no? Alas 6? 6 to 9. Oo, sa La Independencia meron tayong Kiko rally. Nandyan si Sharon, Piolo Pascual, Gary Valenciano, Darren Espanto, Pinky Amador, Kule Desma. So, iniimbita natin ang ating mga gihigugma kung mga Subuanon to join us 6 o'clock dyan sa Plaza Independencia for our Kiko rally. So parang full support yung asawa ninyo, na Sharon, of course, no? At saka yung mga ibang mga artista na nandyan. Yes, at ako'y nagpapasalamat sa kanilang tiwala at suporta. At sana yung ating mga kababayan makita at magnilay-nilay pag-isipan, bakit tayo ini-endorso nitong mga kilalang tao? Ito ba'y dahil tayo'y magnanakaw? Tayo ba dahil tayo'y sinungaling? Dahil ba tayo ay walang kwalifikasyon? Ganun ba ang kanilang endorsement? Siguro naman hindi. So sana yung mga nandiyan pa na hindi pa decided kung tayo tutulungan o hindi, o iboboto hindi, last 2 minutes, we need your help. At dun sa mga kumbinsido na, please convince more, dahil marami pa nga ang undecided hanggang last minute. In fact, meron datos, Attorney Rufil, na hanggang up to 20% ng ating mga botante decide on the last day. So, ibig sabihin, ngayon pa lang ay meron pang mga baka meron pang 15-20% di pa nagde-decide. So, magmuminsi pa. Let's convince more doon sa mga supporters natin. Balik tayo ito sa mga paninira, dahil bakit kaya na parang kayo ang pinuntarya, Senator Kiko? Dahil December pa lang pumasok na tayo sa top 12 eh. So takot, may mga takot o kaya ayaw tayong manalo. Pwedeng mga smuggler yan na binangga natin dati. Dahil talagang binangga natin yung smuggler. Kinumpis ka natin kalahating bilyong pisong halaga ng smuggled at hoarded rice. Sinampahan natin ng kaso ang ilang mga NFA na officials. Sinampahan din natin, nirevoke natin ang ilang mga permit ng mga smuggler. After 1 year of doing that, bumaba ang presyo ng bigas. Inflation, pinakamababa sa 20 years. Kaya noong panahon na yon, yung 1,000 piso, 500 piso, maraming nabibili. So marami tayong nasaktan dahil sa nilalabanan natin itong mataas na presyo ng bigas. Marami rin sigurong takot na kapwa nating kandidato, bilyon na ang ginagasta. Hanggang ngayon, struggling pa. Tayo, sabi ko nga, karampot lang ang ginagastos, walang malaking makinarya, pero we're still in the running. So yun, maaaring paninira. Kaya nga, huwag tayong maniniwala. Alam ko marami dyan nag-iisip, teka, totoo ba ito o hindi? Maniniwala ba ako? Hindi. Please, sa akin, ang daming naninira sa atin dahil ayaw nila tayong manalo. Pero so sa tingin ninyo, mga smuggler ito, yung mga binangga ninyo noon, dahil kung tingnan natin, parang may pira talaga itong mga gumagawa eh. Exactly. Yung mga video na yan, parang splice nila. Either smuggler yan, ayaw tayong manalo dahil alam nilang hahabulin natin sila para mapababa ang presyo ng bigas, or mga kandidatong ayaw masayang yung bilyon na nilang ginastos kaya gumagastos ulit para... So hindi sila makakita ng mga legitimate issues siguro, Mr. Senator, kaya pinagtatawanan yung mga videos ninyo. Yun na nga, buti sana kung yung issue na nilalabas nila ako'y bumulsa ng bilyon-bilyon o kaya ako nangurakot sa gobyerno, nagpayaman, wala So gumagawa sila ng storya. Kaya sa ating mga voters, please, tingnan natin, i-google lang natin, marami na tayong nagawang batas, marami na tayong natulungan, at siyempre meron pang latest yung mga endorsements. Ang JIL, Jesus is Lord, na endorse tayo. Ang MILF leadership, in-endorse tayo. Itong mga ito, hindi naman basta-basta mag-endorse yan ng kung sino-sino. So doon tayo medyo siguro pag-aralan bakit sila ini-endorse ng mga ito, ano ba ang meron si Kiko, at itong mga respetadong mga
tao at individual at groups in-endorse siya. Oo, yun ang pinaka-importante. Now, ito mga problema natin sa presyo ng mga pagkain, Senator Kiko. Sa tingin ninyo, paano natin susolusyonan ito? Well, nagawa na natin nun, no? Hindi tayo dapat nakaupo lamang sa silya at kumbaga nagbibilang ng butike o kaya gumagawa ng pronouncements. We really have to have political will to go after those who are in cahoots sa gobyerno at yung private sector na sinasamantala at inaabuso ang ating proseso ng importation. Inaabuso itong pagbababa ng taripa at tinatago, nag-hoard yung mga kasabot nila. At syempre, i-manage ng tama itong ating supply ng bigas. Hindi yung mag-i-import pag panahon na ng anihan para bumagsak yung presyo ng palay, para baratin yung ating mga kababayan, mga magsasaka, mag-uuma, tapos kumikita ng limpak-limpak. So we really have to use our experience, how we brought down rice prices. 'Di ba? 1,000 pesos noon, 500 pesos noon, maraming nabibiling pagkain sa palengke. Oo. Dati. Bakit? Kasi na-manage yung bigas at yung inflation. Pinakamababang inflation in 20 years was in 2015. And that was the time na ako ang in charge ng food inflation. We brought it down precisely because of wala tayong sinasanton. Nilabanan natin yung sistema na pumapayag na manatiling mataas at kaya natin gawin ulit yan pag tayo'y nanalo. So sa tulong ng ating mga kababayan, bubusisiin natin ang husto para mapababaw muli ang presyo ng bigas, and we will manage and tame inflation. Anong masasabi ninyo tungkol sa sinasabing a promise fulfilled na? Dahil itong 20 pesos na bigas nagsimula na binta last May 1. Well, sabihin na natin, it's a step in the right direction, pero to be able to sustain that, sabi ko nga, nung tinanong ako niyan, kaya ba yung 20 pesos na 1 kilong bigas? Nung sinabi ni Pangulong BBM yon, ang sa akin, kung ako ang magbibigay ng advice sa kanya, at para magawa ito, di ba, ladagdagan natin ng 100 billion every year ang Department of Agriculture budget, at gagawin natin every year for 6 years para by the end of 6 years, sabi, di ba, kasi nangangampanya siya noon, around 700 billion to 750 billion na ang ginagasta natin sa agriculture, na dapat bigyan ng pataba, bigyan ng pestisido, bigyan ng seedlings, bigyan ng crop insurance, health insurance ang ating farmers, fisher folk, bigyan ng malalaking bangka, bigyan ng in other words, pagkain yan Dapat namumuhunan ng ating gobyerno mismo para matiyak na yung food producers natin ay may capacity to produce the food para maganda ang food supply. At pag maganda na ang food supply, marami nang mabibili sa palengke, magiging mura na ang halaga, ang abot kamay na ang pagkain, ay marami nang mabibili, marami nang mahahanda. At pag maraming handa, maraming Sharon. So sa tingin niyo kailangan i-sustain ito? Kaya bang i-sustain? Dahil 1 billion a year ang budget Kulang. We really have to put in place additional increase sa budget. That's why gusto kong mabalik sa Senado in that regard. Hindi para sa sarili ko, kundi para ayusin natin itong sistema sa agrikultura. I have been 15 years na since I was chairman of the Senate Agri Committee, naging Food Security Secretary, Executive Cabinet Member, another 2 years. So, in effect, 20 years ko nang tinatrabaho itong agrikultura. I have the experience. So we will really have to push for increase in budgetary support for agriculture. Walang other way to address this. Dahil ang ibang mga bansa, doble, triple, tulad ng Thailand, Vietnam, ang ginagasa ng gobyerno sa agri. Kumpara sa atin. Pero mas maliit ang populasyon nila kumpara sa atin. So, yun. And who addresses the budget? Senate, Congress. So, kaya ako I'm offering myself, kung gusto ng ating mga kababayan na ma-address talaga itong food security, sana bigyan tayo ng pagkakataon, pagkatiwalaan tayo. Hindi dahil sa at wag maniwala dito sa mga fake news. Sa totoo lang, tingnan po nila ang ating naging track record. Malinis
Ako 3 times ako nahalal dito sa bilang senador at lagi ako nananalo sa Cebu. Number 1 pa nga ako noong 2007 dito sa Cebu. Pinagkatiwalaan, and for 3 terms, never was I involved in any case of corruption. Never. Hindi ako pumayag dahil tiwala ng taong bayan sagrado. Hindi dapat nagtataksil ang mga politiko at nagnanakaw, hindi ba? So, I hope na ma-overcome ng ating mga kababayan yung duda dahil sa fake news na ngayon lang lumalabas, at tingnan yung 15 taon o 18 taon nating panunungkulan na wala tayong bahid na anumang katiwalian at tapat at totoong serbisyo lamang. Meron kaming nakuhang balita, Senator Kiko, I don't know if you can confirm this, na mayroon daw endorsement sa inyo. Ito si Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Well, ito nga, no? Merong meeting kagabi. I was welcomed by Congressman Lagon, no? Si Daphne and party list, no? Ako Bisaya party list, si Congresswoman and Congressman Lagon. Nandun si Gwen, and andun din ang iba pang mga, Congressman Frasco was there, second party list nominee ng Ako Bisaya, si Clarissa Garcia was there, mayors of the 5th and 6th district. And doon, in-endorso tayo no, ni Governor Gwen sa mga barangay captain and mayors of the 5th and 6th district. And I wish to thank from the bottom of my kasing-kasing. Nice kung dagang salamat to Governor Gwen for this endorsement. Malaking bagay for us. And magkakaroon siguro ng mga post, di ba, i-upload sa iba-ibang mga social media platforms. So I thank them for this support. Yung mensahe na lang po ninyo, Mr. Senator, sa mga nakikinig sa broadcast ngayon sa buong Visayas at Mindanao, Sampat, sa Luzon, saka yung mga social media platforms po natin. 3 days more of campaigning, tapos May 12 sa Lunes ay boboto na po tayo. Kiko Pangilinan, number 51 sa balota. Tayo po nagsilbi ng tapat at totoo ng mahigit 20 taon bilang lingkod bayan. Wala tayong bahid ng corruption. Solusyon, hindi disinformasyon. Sa ating mga kababayan na hindi pa nakakapag-decide in full, please consider tuloy-tuloy ang ating pagsulong. Sabi ko nga, lumalaban, tumatakbo para sa mga kababayan nating naniniwala na may pag-asa pa ang bayan, kayang manaig ang katotohanan sa kasinungalingan, at kayang mananalo ang lumalaban ng patas at hindi magnanakaw. Kaya ayaw migkalimti, tabangi ko palihog, Kiko Pangilinan, number 51 sa balota, mamayang gabi, 6 o'clock, Plaza Independencia, sa ating mga kababayan dito sa Cebu. Please join us. Sharon, Gary, Valenciano, Piolo Pascual. We hope to see you there. Parang concert ito, no? Parang libreng concert, no? Yes, libreng concert and Kiko rally. Yun po, dagang salamat and thank you very much. Thank you, Panyero. Salamat. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Straight to the point. Lain na ito makauban karon mahigalas Kongresista Camille Villar o sa senatorial candidate mahigala na itong linya sa atong hatagag pagtagad mahigala kay nagkaduol naman gyud ang eleksyon busa ato sang hatagan o gahigayon mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Yes, Congresswoman Camille Villar, magandang umaga, maayong buntag. Live po tayo ngayon sa himpilang ng DYHP RMN Cebu at IFM. Kumusta po kayo, ma'am? Maayong buntag po sa inyo, Attorney Rufil. Nice to speak to you again. And maayong buntag po sa lahat po ng nakikinig sa atin ngayon. At ito, medyo palapit na ng palapit ang ating halalan. Kaya doble kayod po para mas marami po tayong mga kababayan na makilala at ma-share yung advocacies natin. But I'm very thankful sa kanilang mainit na pagtanggap naman po. Ano po ang masasabi ninyo na ini-endorso kayo ni VP Sara Duterte sa pagkasenador?
Ay nako, napakalaki po ng aking pasasalamat. I'm very, very grateful sa ating minamahal na Vice President Sara Duterte na inendorso niya po ang aking candidacy bilang senador. It is such an honor for me, isang karangalan po yan, because I admire her so much bilang isang babae or as a woman, as a leader, and bilang isang ina. Nakikita ko naman po ang dedikasyon niya sa mga anak niya at mga kababaihan at kabataan. And of course, ina-admire ko din ang kanyang strength and katatagan na nakikita naman natin sa lahat po ng hinaharap niya ay napakatatag niya. So ito ay isang honor para po sa akin ang ma-endorso po niya, and ito naman po ay isang bagay na I will not take for granted, hindi ko po siya bibiguin, at pareho naman po ang aming layunin na magkaroon ng progreso sa ating bayan, kapayapaan at umasenso ang buhay ng ating mga kababayan. Alam niyo po, ang samahan po ng aming pamilya ay matagal na po. Nagsimula pa po yan sa panahon ng aking papa na si Senator Manny Villar at si former President Rodrigo Roa Duterte nung mayor pa po siya at congressman po. And nagpatuloy po yan when my brother, Senator Mark, was the Public Works Secretary of President Duterte, kung saan talagang marami po silang magandang proyekto na ginawa, kasama na nasimulan din po nila in cooperation with the private entity, ang Cordova Bridge. At marami pa pong ibang infrastruktura. So, nais ko pong ipagpatuloy kasama ni VP Sara yung mga magagandang nagawa natin or magandang magagawa natin para sa ating mga kababayan. And syempre, sa panahon ngayon, walang iwanan. Nandito po kami para sa kanya at masaya po kami na nandito siya para sa amin. Yan ang importante dahil itong si VP Sara ngayon, based on surveys after surveys, siya ang pinaka may mataas na approval at trust rating, Ma'am Camille, no? So parang malaking tulong din itong endorsement niya sa inyo. Opo, talaga namang naniniwala naman po ako dahil sa pag-ikot po natin sa iba't ibang bahagi ng bansa ay nakikita naman po natin ang pagmamahal at suporta at tiwala ng ating mga kababayan sa ating Vice President Sara. And so, we are very, very grateful. Dahil nandyan ka galing sa lower house at ngayon ay baka pala rin ka na maging senator, no? But doon pa sa lower house, kayo ba isa sa mga pumirma po ng impeachment ni VP Sara? No, hindi po. Hindi po ako pumirma sa impeachment complaint against VP Sara nung dumaan po ito sa Kongreso noong nakaraan na Pebrero. Hindi po ako pumirma. Okay. Now, itong nangyari ngayon dahil si VP Sara ang nag-endorse sa inyo, baka ito maybe may mga taong nagsuspitsa, they're suspecting na may itong prime water ninyo na business ninyo ng mga bilyar ay pinaimbestigahan. Ano po masasabi niyo dito? Well, yun nga po, nakakapagtaka po dun sa timing po nung pag-imbestiga. Pero nonetheless, kung yan po ang gusto ng mga nananawagan para sa investigasyon, I am told na pagko-cooperate naman po ang Prime Water. Alam niyo po, I'm 100% po na public servant. So, hindi po ako involved sa management and pagpapatakbo ng Prime Water. Pag-aari po yan ng aking kamag-anak. Gayun pa man, naririnig naman po natin yung mga pangangailangan ng ating kababayan at sisiguraduhin ko po na makaabot po sa kanila yan at masolusyonan nila yan. So we will course their concerns through the proper channels and make sure that it's addressed. Ayun nga po, medyo bugbog lang po tayo ngayon dahil kaliwat kanan po ang issues na hinaharap ko po. Pero naniniwala naman ako na baka kaya naman pong malampasan. Pero itong pag-endorse ni VP Sara sa inyo at yung sinabi ni VP Sara na ang pamilya ninyo parang personal yung relationship ng Villar at Duterte, baka ma-pressure yung pamilya ninyo sa administrasyon tungkol po sa mga businesses po ninyo. Are you not bothered on that? Kasi naman po, kahit naman po ano mangyari, handa naman po kami sa kung ano man ang haharapin namin.
Basta ang importante po talaga ay matagal na po namin kaibigan at matagal na po ang pinagsamahan namin ng pamilya Duterte at marami naman po kaming maganda na nagawa para sa ating mga kababayan together. So nice po namin ipagpatuloy yun. Yun nga po, medyo kaliwat kanan po ang issues, ang batikos, nakasuhan niya po ako sa Comelec. Pero alam niyo po, napakalaking bagay ang suporta at tiwala ng ating minamahal na Vice President, lalo na sa panahon ngayon. Hindi ko po yan kakalimutan at nagbibigay po yan lakas ng loob sa akin na malalampasan ko po lahat ito. Ano po masasabi ninyo sa pag-defend po sa inyo ni VP Sara about sa prime motor? Ayun nga po, so talagang nagpapasalamat kami kasi nga po kaliwat kanan po ang issues na hinaharap ko at so medyo bugbog po at nagpapasalamat ako dahil sa panahon ngayon ay merong sumuporta po sa akin at tumulong sa akin. Si VP Sara po ay sumuporta sa akin. So talagang malaking bagay at makakaasa po siya na pag kailangan niya rin po kami ay nandito po kami para sa kanya. Yung rating po ninyo, Miss Camille, alam naman natin yung consistent kayo Consistent na nandyan sa top 10. Lalo na ngayon may endorsement si VP Sara, baka pasok kayo dyan, baka tataas pa yung rating ninyo. So ngayon, kung mabigyan kayo ng pagkakataon na maging senador, ano ang bigyan ninyong priority doon sa Senado? Yes, of course, nice natin first, bilang isang millennial leader, alam niyo po, more than half ng population natin ay 40 and below. So nice ko pong isulong yung mga concerns nila at i-represent ang aming henerasyon sa Senado kung pagpapalain. And gusto ko rin po ipagpatuloy yung mga programa na nasimulan ko na bilang isang congresswoman at ng pamilya ko, katulad ng pagtulong sa OFWs. Nakapagpauwi kami ng more than 2,000 na OFWs na gustong umuwi, na inaapi abroad, at nakatulong din kami sa mga pamilya nila. And of course, isusulong natin ang suporta sa micro, small, and medium enterprises, sa agrikultura at sa infrastruktura at turismo dahil naglilika ito ng maraming trabaho. More than 70% of the jobs dito ay binigay ng small, micro, and medium enterprises, kaya dapat mag-succeed sila. And gusto ko rin po isulong na magkaroon ng sariling bahay at lupa ang bawat Pilipino. Okay, Miss Camille, ilang tulog na lang at eleksyon na. Ano po ang mensahe ninyo? Nako, malapit na po. Una, again, Attorney Rufil, it's so nice to be able to talk to you again. Thank you for this opportunity na makapagkwentuhan tayo. Doon po sa ating mga kababayan dyan po sa Cebu. It's been so nice to spend time with you this morning, and sana let's all pray na magkaroon tayo ng safe and makabuluhang eleksyon, at wag nating kakalimutan, let's drink a lot of water and stay hydrated dahil tama po kayo, mainit na ang panahon, mainit ang weather at mainit na rin ang mga issues. So let's all stay safe po. Maraming salamat, daghang salamat, Attorney Rufil, at sa lahat ng ating mga listeners, maayong buntag muli at mabuhay po kayong lahat. Daghang salamat, may buntag, Miss Camille Villar. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Mauto may gala si Camille Villar ato na hinabi. Ganina po si Senator Kiko Pangilinan. Igor ito siya mihapit dire kay mo say hi lang siya sa atong mga listeners kay Konman. So atong gitagag higayon mahigalawa na lang ta maka daghan pang mga dugang mga questions, pero atong hibaw-an gikaniya nga gi-endorse siya ni Governor Gwen Enriquez. Sige, so nya dayon kinini ang si Camille Villar sad mga higala atong ipangutanan na mga importante sad nya mga butang kay medyo gigukod man ang prime mover karon mga kahigalaan sa mga Villar sa diha mahigala nga migawas niyang endorsement ni VP Sara kang Camille porbida. Karong politika ha may karon nga eleksyon no, bisag dili ron presidential election, midterm election ron, pero grabe ka kun kay init kayo ba no, thrilling kayo ang sa mga senatoriables o dire sa local may gala thrilling kayo ang mga panghitabo no, mo ni nga bugat kayo ang mga issues kuan gi kayo mahigala tungod ni sa
mga Duterte nga mga issues pod may kalambigitan sa mga Duterte kining pag-impeach ni VP Sara, kining pagpada mahigala ni former President Rodrigo Duterte dito sa Daheg. Murag mao ni mga nakakuan na mga factors mahigala nga medyo lahi rong eleksyon na feel ninyo, maka-feel ang mga kandidato ani. Og ang katawhan mahigala maka-feel ani. So ang adlaw sa paghukom karon ng Mayo 12. Okay, standby mahigala mo pahinumdum ta kadali nigbalik na to si Mayor Raymond Alvin Garcia atong mahinabi sad mga kagalaan aron nga atong hatagag pagtagad kay ato naman nahinabi tong uban nga mga mayoralty candidates. So karon ni ang mga higala si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia may itong mahinabi human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the Ato point. ron na kong garbo mga higala nga ni agyo atong kauban sab no dito sa atong sibianan mga kagalaan ang atong mayor des dakbayan sa Sugbo mga suking tigpaminaw. Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia niya sa tong studio karon murag unang higayon man ninyan hininako. Atong hatagag pagtagad Mayor Alvin maayong buntag. May buntag Attorney Rufil ug may buntag sa atong mga suking tigpaminaw. Nya so wa na gyud pila katulog na lang eleksyon naman kumusta na? Katulog na lang. Ako sad wa na sa koy tulog. So, kuha na lang pila na lang yung kaadlaw, muhukom na gyud ang mga tao ug magpaabot na lang gyud ta sa ilang hukom. So okay, si Mayor Raymond Alvin Garcia nahibawatas usa siya ka abogado sa educational attainment walay problema na sa capacity may gala. Now, sa public service gani Mayor Raymond, pila ka years gyud ka nga naka-serbisyo nas gobyerno gani? Ni sugod jud ko 2013. Okay. Sa barangay gid ko nagsugod. Barangay konsehal sa barangay Kamputhaw. Okay. Onya pag human ni ana sa 2016 na elect ko as a Cebu City Councilor sa North District, re-elected in 2019. Okay. 2022 nidagan ta pagka vice mayor. After 1 year and 11 months nahimo tang acting mayor og full-fledged mayor last October. So taas-taas na gyud ay pod nya katuigan. Ang nakanindot ani kay nagsugod ka sa barangay. Yes, kibaw gitas mga problema sa kabarangayan. Mo na importante nga kanang kasabot ka ba unsay problema gyud sa tao? Unsay problema sa ubos? Tinuod yun na. Kay lisod magkay datam lutaw-lutaw dalian nya kakabaw unsay gyud kuan so feel nimo unsay panginahanglan sa katawhan. Tinuod na. Mo na importante. Okay, kini imong pagdagan ron dunay gyud kalainan kay ang pagdagan nimo sa konsehal sa barangay, sunod councilor sa city, nya paghuman vice mayor medyo unsa may kalainan sa pagkakaroon mayor na gyud imong gidaganan. Medyo well, kay tungod lagi na mahinam giniron kung sa ora. Kay tungod kay amo na ning pinakataas no sa syudad sa Sugbo nga posisyon, mo usad ni pinakadaghan nga intriga no ang akong na eksperyensya. Mo sa ni pinakadaghan nga mga kaso nga gipang file batok kanako no og mo lagi na Attorney Rufil mo na lagi ingon nga ang punuan gali nga daghang bunga mao gyud batuon wa gyud ko makadungog gyud nga ang atong mga kaatbang sa politika nagtirahay each other diri gyud pun taryatanan ako ikaw gyud gitarget mo ako gyud gitarget tanan ako gitabangan gyud ko muna nga bahala na lang ang atoa lang bahala nagwa na sila nako basta ang importante ang katawhan na nato. Okay. Now kining imong complete slate, pwede ba mahinganlan nimo sa north ug south unya kwan? Ang sa of course no ang atong vice mayor si Vice Mayor umaabot na tong vice mayor Joey Daluz. Okay. 4-time nga city councilor o diyan himong chairman sa MCWD, usa sad ka abogado susama nako og naa say kasinatian eksperyensya daghan kay balaodnon sa iyang panahon nga nahimo unya ang atong kongresista sa Norte Distrito mao si Congresswoman Rachel Del Mar who is the incumbent. Unyang konsehal nato sa North District naatay mga incumbents no. Naa si Panday Joel Garganera, naa si Waikulba atong amigo June Alcober, unya naapod diha si anak ni Mayor Edgardo Labella nga si JP Labella incumbent councilor pod og naa diri si Eileen Guardo, wa naman kadagan ang iyang bana nga si Jerry. So si Eileen ang nidagan no. And then natay upat ka bag-o. Okay. Actually si Eileen is considered bag-o pero nasa tay 5 na sila tanan. Ang si Eileen Guardo ang usa. Naasad si Harold Go, konsehal pod ni siya sa barangay Kamputhaw number 1. Unya naa si RJ Osmeña, ang anak ni Jingjing. Okay. Osmeña. Unya si Glenn Nabuntuyan katong konsehal sa una kay SK chairman sa barangay Talamban nahimong presidente sa
sa Federation of SK, so nahimong konsehal. Oo. And then ang last nato nga konsehal si nag-mention naihap na ba ito nimo? Naihap na ba ito nimo? Ako lang acknowledge si Ramil Ayuman nga ni akaron. O gingon mo sa Sir Titus. Good morning yun sir. Oo. Og kuan si Winston Pipito nga maoy barangay kapitan sa Barangay Bakayan. So muna sa North, Yes, sa South, North. kumusta? Okay, sa South ang atong mga konsehal sa South na si natay mga incumbent tulo ka buok. Okay. Incumbent Councilor James Cuenco, anak ni Tony Cuenco, incumbent Councilor Junjun Osmeña, anak ni Renato Osmeña, og ang atong panyero nga si Attorney Ray Gialon. Ray Gialon. Kini mingingig. Og naatay 5 kabag-o. No, naa diha si Pai Abella. Naa diha si Opel Abellanosa, konsehal ni siya sa Kinasangan Pardo. Unya naapo diha si Jason Guardo. Okay. Nga maoy konsehal karon sa Barangay Tisa. Og ang last but not the least, ang anak ni Mayor Labella nga si Eugene Labella. Og sorry. Mahog magunang murag incumbent sad si Dave Tumulak, of course, no. Ay kalim ni Dave kay basig magmahay niya. Kauban po sa media. Oo. So at least kuno ngano man kay mabutang og congressman diri sa South. Well, ang atong gida sigud si Edu Rama, no, pag kongresista. So at least kining imong grupo medyo bugat-bugat sige ni kay sa North daan ang incumbent congressman na aman ninyo. Nya ikaw may pinakadaghan sad nga mga incumbents nga konsehal nga nanagan. Yes, that's correct. So kining dunay survey sa University of San Carlos sa ilang political science department nga leading ka. Yes, kita bitaw na imong reaction ana. Well, very encouraging, no. Unya moment sad na mo reflect man sad na sa ground nga among makitaan. And then nasa tay atong own internal surveys. No, pila na kabuok atong mga internal surveys, lain-lain nga grupo. We also have our own independent surveys, no, ang magkuha sa tag mga independent surveys, no, from others. That is the same sentimento nga among makita sa ground. It really reflects what's happening on the ground. Kitay naguna, kitay naglead, no. So magpasalamat ko sa mga kaigsuunan nato sa ilang trust ug sa ilang confidence sa ato ang liderato ug sa atong candidacy. Sa imong tan-aw kining pag-lead nimo, asa man nimo attribute ni? Sa imo ba kang kabatan-on, sa imo ba kang tungod sa imong grupo, mga incumbents na animo kasagaran, or unsa ka sa tan-aw nimo? Or nag-join ta ni tanan? Nag-join na ni tanan, pero ang common manggod nato nga ako madunggan sa ubos kana gyung moingon sila nga si Mayor Raymond daghan na buhat, action mayor. No, daghan makitag na aksyonan gud nga mga problema nga wa gyud mabuhat sa unang mga panahon. Ikaduha mo ingon gyud sila nga dili na sa tasbatanon. Sa kadugay na nila na derbisyo. Unya pila na katuig mas maayo nga naay fresh ideas coming from a younger generation nga politiko. Kay sa tanan nga nagan ako may pinakabatanon. Wa pa man ta kahapak og 50. Napamantas 48. No, so usa sa factor ngano ang mga linilid sa survey. Unya kining I'm sorry Mayor Raymond, kinini ang ako mabatian ba pero karon sa imong gisulti medyo ni na matubag na nimo ni pero ako pa expound nimo kay do na mag-uban mingon nga pero kaninindot man imong gisulti nga action mayor mao ni nakuha dito sa field na mamingon nga kada Raymond no kanang elitista kayo. Wala ba? Kanang mo ginay akong mabatian sad, no, nga kana si Mayor Raymond elitista, kanang dili maduol, dili pangmasa na ba? Dili pangmasa, garboso. Naara gyud na sa ilang perception sa pagtan-aw nako. Attorney Rufil, no. Perception na gyud nila kay unsaon taman nga kanang ang akong itsura kanang tisar unya pution unya hinapay kaayo, di ba? Pero huwata lang akong smile, di ba? So muna nga hinapay kaayo nya muna ang ilang perception nako na moingon sa nilang sa ba din ang gwapo ta. No, so but once they get to know me, maka-speech ko ana tanan moingon man sila oy dili man di ay. So murag makuha nila ang kuana. Yes. Nya katong ambot og kini ang
bantayan mo kagod kay sa imong ingon lagi kini bang batuon na ba, no? Kay nagbunga na batuon. I don't know kung tungod ba nga gitripan mo lang ka karon sa ba. Yo tanawa dali ka gipicture na payong-payong ay. Lagi. Wag yo hinungdan ba? Ako ra bay nakupot sa payong. Di pwede mamayong di ay. Muna gyud inguna gyud na ang atong kuan. Ang labi nagkaroon nga election season, grabe na kaayo og ganang mga panglabay o mga dili sakto nga storya, mga fake news o uban pa. Anyway, anad sa ka kay makagikas barangay. Yes. Kasi sumurag na ready na pagkaanay nana. Pila gud kakasugod gisangat nako. Muna akong pangutanan ni mudugang karon kay kini una ka survey sa gisulti sa mga kuan, mga estudyante sa University of San Carlos, pero naguna po sa service vice mayor si Tomas man. Na panalitan butan ta lang og mao ni panalitan mo reflect unya ni election kaya nimo nga ikaw may mayor o niya imong vice mayor si Tomas. Akong mo na ako pangutanahan nga ako ipatubag nimo ron taon umalamang pipila ka mga pahinomdom. Straight to the point. Atong balikan may gala si Mayor Raymond Alvin Garcia ni atong pakiginabi karon mga sukitig paminaw. Ako singi pangutana kaganina labot ining disqualification ng kaso nga gipasaka batok niya. Unsa may imong tan-aw ani Mayor Alvin? Kibaw ka. Kuan gayo no. Timing yung gayo nga karon yung si manahon na. So tactic yun sa atong mga kaatbang. Pero that is part magina sa pagpangampanya og politika. No? Kay mo lagi na akong giingon nimo nga kung kinsay to taas mo ginay targeton, no? Ngano ako pa mangjud, di ba? So muna nga makaingon jud ta nga this is really part of ilang game plan, no? Kung saon na to, kung saan nila pag-discredit diri kanako. So kay babaya ka nga daghan kay kaso gi file batok nako puro sa gipang dismiss siyam nakabuok, no? So inigabot aning kaso diri kanako atong tubagon sa Comelec unya mohimo lang ta og sakto nga depensa unya murag kumpiyansa na sad nga ma-dismiss ra pud ni. 5 man mo ka mayoralty candidates nining upat nimo ka mga katbang kinsa man nila imong tan-aw nimo na sa likod aning mga kaso. Ay, klaro man gyud kaayo na kay ni tumaw naman ang ilang abogado ana, no? So mo na nga nakabantay na gyud ko nga gikan gyud na sa BOPK. Okay. Unsa may tan-aw nimo kay doon na ba miingon nga kung bisa pagmudaog ka, lisod ka naglingkod kaya may mga kasong gipasaka batok nimo. Dili man wa man koy perpetual disqualification to hold office, no? Unya ang kanang kasuhan most probably wa naman na ma-resolve na maybe after the election siniguman's proclamation, so dili that will not affect ang atong kandidatura. So again, balikan tong gamay tong kwan, panalitan kini sa survey karon nag-una ka survey, no? Unya ang sa kinini ang mayoralty sa pagka-vice mayor nag-una mas Tomas ang imong akong pangutana panalitan kay tanan man mahitabo gini election god, no? Ibutang ta lang namo gi kay preferred kinsay gusto nimo nga vice, pero kung panalitan si Mayor Tomas Osmeña maogi mahimong vice nimo, di ka maglisod sa imo niya panggobyerno? Well, I work on the premise nga ang tanan ay pwede nako matrabaho together with whoever will win for vice mayor. Basta lang ang kanang vice mayor nga mudaog sincero lang og ang tan-awon ang interest lang gyud sa syudad sa Sugbo. Kung iunana lang ang iyang thinking, pwede gyud ko mo work with him bisag kinsa nila, no? Pero of course, preferred yun na to nga mudaog ang atong vice mayor nga si Joey Daluz. Kay tungod lagi nga ang trabaho manggod diha sa konseho mao ang pagpanday og balaod. Og kinsa may angayan ibutang diha, di ba usasad ka abogado kay siya ang eksperto sa sa mga balaod. No, so obviously si Joey Daluz gyud ang pinakahaom og fit nga candidate para sa vice mayor. Okay, so morning dagana og hinuon sa mga konsihal medyo padalitan og matinuod ng survey, no? Murag majority ang imo hinuon. So medyo makabawas-bawas ka dito napita sa council kay usay mo gud ang mayor ug doon na kay plano niya mabagan sa council medyo lisod sa gud. Lisod no, and ingnon tikas tinuod nga I am experiencing that, di ba? Ang akong budget nga 18 bilyones ilang gihimo 14.
Oo. Daghan kay kog mga programa dito nga ilang gipangkat, no? So muna nga importante jud kaayo nga ang atuang kuan, ang atuang konsehal atong kaalyado kay para nindot og hapsay ang pagdagan sa atong syudad sa Sugbo. Oo. Balik ta ini mga pasangil, Mayor Alvin, kay mo lagi nag-ingon kung naa na kada batuon ka man gyud, pero na napoy laing gibato nga bag-o lang circulate tong video, gawas man lang sa kungkuan kung sa man video ha, nga dunay nang hatag dito og ayuda nya to sa to nang hatag og kwarta nga ikaw na mo sige pasinginlan. Pero may maguna, ako ginailang pasanginlan sa tanan, no? Mula ako giingon lagi di mo nga kita mo naguna, kita gyud target. Oo. Nya panahon ko ni eleksyon, apil kag pagpanghatag og ayuda. Wala sa doy. Wala sa doy. Wala gyud ta mo apil og panghatag og ayuda during the campaign season. I mean, sorry, the prohibited period for campaigning, no? Wa gyud ta mo hatag. Pero of course, before that, of course, as mayor of the city of Cebu, gibuhat yun nato ang angay natong buhaton isip mayor. Oo. Mo gani importante. Now, karon kung matagaan kag kahigayonan nga mamayor ang atong mga problema sa Sugbo nga atong pagtagad yun kinini ang traffic, ang baha, nya atong paghisgutan ni CCMC ron. No? Yes. Okay. Kini sa traffic, Mayor Raymond, may imagine man nato no nga ikaw may mayor ron. Nya may imagine nato matagaan kag fresh nga mandatos katawhan. Na gyud nakasalalay sa mga abagan ning tanan. Correct. Unsa may pamaagi nimo, unsa may imong kinini ang solusyon ning nagkagrabing traffic sa atong dakbayan? Well, dugay na ko nag-ingon ani no nga ang problema sa traffic dili lang kanang masulbad ugma, no. It is a long period of time. Gani ang mga dagkong mga syudad sa kalibutan mao gina they had to go through a lot of years to be able to fix their traffic problem, no. So unya ikaduha nga imong naon-naon ang pagsulbad sa traffic dili pod ni siya kaning usara ka solusyon, daghan nig solusyon. So for example, ang pagsulbad sa traffic kinahanglan na ay efficient nga mass transportation. Susama sa uban nga mga nasod nga efficient kay ang ilang mass transportation, ma-train man, ma-monorail man, ma-BR, ma-bus man, ma-cable car man, basta efficient lang ang transportation, masulbad yun ang traffic kay ang mga tao makakat-on naman og bilin sa ilang mga sakyanan, ma-motor man o masakyanan man, unya musakay sila mass transportation kay it's more efficient ug maabot sila on time. Di ba? So munang usa ang mass transportation because it will teach people to leave their vehicles sa ilang mga balay and ride mass transportation. So less na ang sakyanan sa daan. So less na pud ang traffic. Ikaduha, kinahanglan gyud tag disiplina sa atong mga driver. Di ba? Mo sa nay pinaka-importante na gyud tay disiplina. So kinahanglan tag pang mangita og pamaagi nga unsaon nato pagpadisiplina sa atong driver ug to educate them. No, kay daghan man kibaw aning mga kaning mga signs magis la kibaw, di ba? Kanang bitawng sign nga dili kung stop na gali kutob ra ka a certain portion kay nana na X, no, kay para sa pedestrian or para sa open lane, di ba? So kana man yung ana magis la kibaw. So that's two. And then maybe we should make more roads and widen them, no. Muna na tingali ang ato ang buhaton. And then 4, ang kaning mga traffic areas nato like kaning mga IT park, no, kaning mga business districts nga naa gyud dito mo dagsa ang mga tao, maghimo tag daghan nga ingonana. Like for example, kung traffic na kayong Ayala og IT park, we should be able to open kaning SRP. Kay para dito na sa mabahin ang mga tao. Inikabli nimo sa SRP nasa dito imong mga offices, no, etc. Muna nga mabahin na sa mga tao. Imbis Ayala og IT park, makaadto na sad sila sa kuan. So this requires a lot of planning. Ato na nang gisugdan karon. No, so muna nga ang pag-implement na lang yun ani ang atong mga plano. Pero kani maghimo tag additional nga mga roads considering ni atong dakbayan Sugbo ba murag tungod sa kakaraan bitaw niya nga syudad. Unsa may tan-aw nimo napatay mga mahimuan nga mga kuan? Well, muingon kag downtown wala na gyud. Mo bitaw na nga ang downtown will be kuan lang gyud na mura nag atong heritage kay naman diha tanan ang mga karaan. So atong buhaton sa downtown magbutang lang tag mga dagko kay mga parking building diha. So kay para
ang mga tao nga bubisitag downtown, labi ng turista, mo park na lang. Mulakaw na sila simbahan, mulakaw sila sa Magellan's Cross. Ana na lang, no, for tours, no. Okay, anywhere you go, ang old district man gyud, ila gyud nang iginadili ang mga sakyanan or limited na lang ang makasud, no. So that's one thing unsay ato mabuhat. Another, i-decongest yun nato ang katong mga like the business districts mo gito ako giingon ganina nga i-decongest. So and then look for alternative nga roads, no, nga for example SRP usa ra may daan duha ra man ang Bestil raman og kaning viaduct, no. So mangita na sa taog lain nga mga roads padong dito sa Pardo or padong dito sa Mambaling ana tanan kay para it will be a viable area nga mutukod ang mga negosyo dito sa SRP. Kay dako man kayo hawan man kaayo. So pwede ang mga sakyanan yo dito. Now kini ang mo ni usa sa mga plano nga ang City Hall ibalhin sa SRP? Well, plano gyud na sa ni Mayor Mike Rama sa una. Pero ang ako ang stand na pwede man na nato ibalhin apan make sure lang ta nga naa na gyud mass transportation padong dito. Inumdumi ang BRT mo agi man dito. So maybe in the next 10 years patingali na nato mabalhin nga kanang ang sistema dito sa SRP na nay mass transportation, ang BRT mo agi na dito. In other words, kung accessible na yun ang SRP na nay mga additional roads, that's the only time we will think of transferring City Hall. But at least nana sa atong pipeline gyud. In the next maybe 5 to 10 years. So immediately imposible yun na immediately. Pero kita planning man ta, mo plan ahead man ta 10 years down the road, di ba? So muna nga nigawas na nga issue. But definitely we really have to decongest. Correct. So you decongest downtown, you have to decongest IT Park, you have to decongest uptown. Padong na gyud ang growth area mo nato is already dito sa SRP. Now kining BRT padayon tani? Padayon. Galing sa akong panahon, dugay na kay na stall, pila na katuig na stall, no. Karon pag sudan ako isip acting mayor, ako ray nakapamirma og nakapamalit na og mga yuta kay gamiton sa BRT. Namirma na gay kog mga kontrata, no. So sa akong panahon nagdilihok na balik ang BRT. And hopefully by next year makasugod na gyud tag-operate sa package 1. Nya nagsige na ta og kanang himo sa infrastructure sa package 2. Okay, ang BRT abot man ni SRP. Nya abot man sad ni og Talamban. Okay. So muna ang ato ang gipaning kamot karon. Unsa na magi-update anang BRT giday mayor? Kay permiro kuno ang original plan ni from Bulacau to Talamban. Nya sa tingala mahino nga dito mahino sa Picas Mall sa SRP mo abot diri sa IT Park. Mo na mahinuon ni direksyon. Pero karon sa man atong gipun-an nga na from Bulacau to Talamban. Na kuan ni siya. Na SRP, no? And then all the way na nito Talamban. I don't know giusab ba nila kay magsige man nag-usab-usab nya wa na ko ka-update sa gyud noon. Umaapil pa ba ang Bulacau? Kining pila na ka mga stations ana humana ni so far? Ang package 1 is only E-Mall. Okay. Padong sa Kapitolyo. Mo pa na package 1. So pipila na nakabuok station. So kana siya muna atong gi-expect nga mo operate na by next year. Karon kining atong station sa Kapitolyo kay gidemolish man gud ni asa man ato ibutang? Pwede man na kay inig abot sa Kapitolyo mo turn right man na sa Iscario. Pwede ta mo mangita og area diha para sa ato ang station. Okay, aron nya kon ba? Mas may ganito na kapagita tadaan na lang yun sa una pa. Mo lagi pero tanaw lang nato no kay we must all know nga kaning BRT is a national project, funded project at zero expense to the Cebu City government. Sila nagfunding ani, sila say mo bayad ani. Posible nga ang Cebu City government partnership sa private firm mo operate sa mga buses. So unsa may tan-aw nimo ani in the next 3 years or within your term mahuman ka ning BRT? Panalitan ang taga kag fresh nga kuan karong Lunes pohon. I think mga 70 to 80% mahuman na in the next 3 years. Kay mura man to gisaad man to pag kuan ni BBM nga ingon sige kay mahuman na niya. Mura magnaunsa mi hinuon. Well, kibaw ka gi-push gyud na sa presidente. He has been very kuan about it, very vocal about his position nga gusto gid siya nga mahuman gyud na ang BRT ug nakadungog bang gugos mga RDC meetings namo nga ningon gyud siya nga ipadayon din nato ang BRT.
Oo, kay importante mo ni kayo. Okay. So sige, so arita sa atong isgutanan sa CCMC o kining isgutanan po nato sa baha. Kini sa baha day mayor, problema mo ginandako nato no kining traffic nya baha sad ta. Unsa may atong solusyon anay under sa imo na gid unya nga liderato panalitan mahatagan kag higayon karong Lunes. Again, moingon ta nga ang kanang solusyon sa baha di sa na overnight kay infrastructure ang imong kinahanglan ana. Oo. Ang rason man gud ni ana is that ang atong drainage perti ng kakaraan, di ba? Mayon kag 80s or even earlier, no, ang atong drainage system diri sa Cebu City. During the time it was built, pila ra may population nato, no? Pila ra may mga buildings nato, pila ra man ang mga sakyanan nato at that time. So ang capacity sa atong drainage at that time was only for that period of time. Pero karon pila na natong population, pila na atong buildings, pila na atong sakyanan, og napagyutay climate change. Nga sa una ang tubig ang uwan di makayto grabe. Karon ang volume sa tubig times 10, times 20. So samot na nga di na gyud makasugakod ang atong drainage system. So atong gibuhat karon naghimo ta og drainage master plan together with the Japanese government for free. Nasugdan na, it will be finished maybe in a year or so. Iniguman na nga nanatay drainage master plan, atong i-upgrade ang atong drainage. Magtinabangay kuyog sa DPWH. Ang Cebu City Government, DPWH, face per face kay billions man of pesos ang pag-improve sa atong drainage. Muna'y usa. Ikaduha na tong buhaton, we have 7 major rivers here in the city of Cebu. No, nga moagi diri gikan sa kabukiran. Now, ang mahitabo man gud ana inikusugay ang uwan, ang tubig dito sa kabukirang barangay mudagayday diri padong sa Mama. Magana mo gagamay atong rivers and creeks. Kay daghan kay mga informal settlers, no? So dili na mabalda na ang free flow of water going to the sea, no? So mahitabuan ni ang tubig moadto na mo run off na. Either sa mga mall, either sa mga balay, muna nga magbaha ta. So ang solution ani actually is duha ang tan-aw nako. Number 1, ato yuning i-protect ang rivers nga ato yung respetuan ang easement, no? Unya ato yuning hatagan og housing ang ato mga kaigsuunan nga mubalhin sila kay piligrom sa dang ilang kinabuhi nga na sila sa daplin sa sapa nagpuyo, di ba? So that's so far that is concerned mo nato. Ikaduha, ang tubig manggod gikan sa kabukiran padong sa ubos. So atong buhaton na maghimo gitag mga mini dams, catchment ba, nga before mo naog ang tubig dire ma-impound usa didto sa kabukirang barangay, no, kay para hinay na lang ang agas dire. Unya og mapuno na didto, pwede na to ipa-open, no, ang mini dam nato nga mo naog na ang tubig pero hinay na lang. Kini mga illegal settlers, Mayor Raymond, mas dali rin sa pahawaon. Yung mga pobre na diha, tagaan mo og kuan na madara. Pero ang problema ini kini mga negosyante nga kining ilang mga buildings ni encroach didto sa suba, medyo naabay political will kaha. Si Mayor Raymond nga mobangga ini mga gaysano ug uban pa nga mga insik na diha. Ako ka patubagon na karon human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Atong balikan may gala si Mayor Raymond Alvin Garcia makigilaan. Ang atong pangutana inidako kinigo mga illegal settlers nga mga naa diha. Kung imo nang papahawaon medyo mas dali na sa papahawaon. Pero kini mga dato nga naa, mga negosyante, kini mga gaysano ug uban pa, medyo manukol man sila. Ang atong pangutana kang Mayor Raymond kung kaya ba niya banggaon og daw na ba political will siya nga mo implement ana unya. Well, nanamtay task force kanang gubat sa baha nga nasugdan pa na sa previous administration ato ginang gipadayon. Kay nakita mo gud nato ang importansya nga ma-recover yun nato atong 3-meter easement, no, for the sake of kaning ato ang mga kuan, for the sake of ato ang mga settlers og namuyo diha nga safety sila og para sad nga to prevent sa atong baha, no? Muna pinaka-importante sa task force gubat sa baha. Og ato namang nasuwatan ning mga dagkong mga negosyante. Yan ingon magyud sila nga mo comply sila, no? Katong imong giingon nga gaysano ni suwat na nga mo comply sila, pero kay tungod lagi dili ingon ana kadali kay mag-construction pa gyud, di ba? Unya usbon pa man. So hatagan lang sa dato og time. Pero ang pagbangga og mga kanang dagkong negosyante, okay, kanang kaya man kay nato because the Cebu City Government as LGU na magoy mga powers na nato, no, nga og sa balaod pa ilang tawgon og police powers, no, nga atong magamit kay para mo comply sila sa
atong mga lagda ug atong mga balaod, no, na pwede man ta mo issue og kaning mga violations, no, which they have to comply. Pwede sa nato i-revoke ang ilang mga business permits kay nagnegosyo na sila diri. So daghan kitag approach nga pwede natong mabuhat para mo comply lang yun sila. Og ako di ko mo ila bisag pagdato ug unsa pa na sila diha. Unsay maayo para syudad sa Sugbo atong buhaton. Now, unsa na may accomplishment so far in Task Force gubat sa baha? Kanang pag-recover sa 3-meter easement usana na silang nakuha nanay portion ana nga na-recover. Number 2, ako man nang gi-expand ang Task Force gubat sa baha. Kaysa una pagsud nako ang ilang gibuhat puro ra recovery of 3-meter easement. So akong gibuhat karon gi-include na akong DPWH kay para mag-discuss pod me unsay mga engineering interventions, no? Okay. It's not only about papawaon nimo ang nagpuyo sa sapa, it's also about engineering interventions. So karon ang DPWH naa na gyud permi sa among task force gubat sa ba, ug we are already discussing engineering interventions. Coordinated na ang among approach. So kibaw na mi asa ang problema, unsay ang solution aning problema, inagnaan ang solution kinsa may mubuhat ani, Cebu City Government ba or DPWH. So coordinated na gyud ang among approach kay naa na. So munay pinaka importante karon nga akong nakita nga atong na-add ang DPWH sa atong task force gubat sa baha. Kanang Sunstar area diha, kanang sa University of San Carlos, kanang mga area ha diha. Sukim tubo ang tubig. Correct. Asa man nagikan? Kana kuan man guna sa unang mga panahon, no, waterway man gina sa unang mga panahon. So ang solution ana kay nagsige naman ta og padakos imbornal diha na ta. So di gyapon masulban ang problema. So naghuna-una ang DPWH usanis ilang gitan-aw nga maghimo tag murag dako nga catchment underground. So muna ang ilang suggest diri kanato. So ilan ng fundingan kay dako man ang amount, no? Ang DPWH mo funding ana, and hopefully by next year ilan nang ma-implement. So ibutang na nila silang GAA for 2026. So national ni nga national funded na. Kay di magsilbi og gitara sa city. Di lisod kaayo. Tungod sa kadako nga kuan. So tan-aw nimo ani mayor at least makakuha na siguro in the next 3 years. Kaya ni? In the next 3 years. Kay 2026 man ta magsugod na. Okay. Kay dugay na magkita ning sige lagi. Kay hibaw jud ko ana. Okay, arita sa CCMC. Unsa naman ang CCMC nga dusi ka tuig naman may human-human? Dusi na magidin na katuig. Hibaw ba yata si history ana? Diba nga sa panahon nga naguba man na because of the earthquake everything, unya pila nakabuok mayor nga niagi wa gid na mahuman, no, gali ang kaning mga mayor karon nga nanagan, they were mayors during that time, ug wa gid mahuman na inikadto ni mong CCMC mao gihapon there is 3 stories ra ang nagamit out of the 7 karon, pero 10 stories magyud na ang ato ang design ana. So himuon gyud na ato na og 10 stories ang CCMC. Okay. So mao na nga ang nahitabo manggod sa unang mga panahon sa akong predecessor naundang ang construction, no, kay ang katong untang contractor nga mohimo mutiwas adto katong MEC cat gi-terminate ang ilang contract. Okay. Ba na first contractor? Yung kinaghan ng contractor ko na puli-puli naman eh. Lain man na, no? Lain man ng phases, no? Okay. So lain-lain na nga contractor. So, it started with CE Padilla, no? Ang katong structure yun nga 7 stories unya, ang pag-finishing ana katuon ta si MEC cat. Unya sa panahon sa previous administration ilang gi-terminate ang kontrata for whatever reason, di na lang ta mo hiskot og unsa. So na-stall gina siya from 2021, 2022, 2023, 2024. So karon pagsud na ako na nang gipa-rebid. Katong kontrata sa una atong tiwason pero lain na sa nga kontraktor kay na-terminate naman to. So na-rebid na nato, mag-post qualification na lang. Hopefully right after elections mapirma na nato ang kontrata nga mahuman na gyud na ang CCMC. Di ka ta maproblema ani nga lain-lain kontraktor simba ko unsa may tabo magihay tudtod sa kisay manubag. Lisod man gud kaayo kay ang gobyerno bidding baya. So imong i-bidding ang phase 1 contractor A, inig-bidding nimo sa phase 2
Di man sigurado nga si contractor A kay lowest price ba basig mo daog si contractor B. Ni bidding nimo sa phase 3 basin lain na sa contractor, so mao ginay nahitabo karon nga lain-lain contractor because bidding process man guni ang gobyerno. Pero sa akong gibuhat karon dako kay nga scope of work maabot og 600 million nga matiwas na gyud up to the 7th floor ang finishing, no. Muna nga usara ni ka contractor up to the 7th floor. Unya sa 8, 9 ug 10 katong additional 200 million. Next year nato na ipabid na sana nato kay para mahuman lain na sana nga kontraktor. Mo ni kalainan no ugari ka private sector mo gon pahimo ka hospital usa ka kontraktor human. Pag gobyerno gon ang first 2 stories lain kontraktor, sunod na po na mo sumpay lain. Di ba ka problema ang accountability ba simbako? Well, tudtod ni sa gisimano ba? Tinuod gyud nga kuan nga problemado. Kay usahay ang phase 1 namang kay kinahanglan humanon sa phase 1 before ka maka phase 2. Di ba? Ingon ana man gyud na. So problema gyud kung walay coordination. Pero sa unta man gobyerno man na, no? So ingon ana man gyud pamaagi nato. We have to follow COA rules. We have to follow the procurement process. So mo na nga naingon ana na. Pero sagdi lang ato lang nang pangitaan lagi og pamaagi sa atong fresh term mahuman na gyud ang atong CCMC. So at least in the next 3 years, tanaw nimo mahuman eh? Mahuman na gid ni. Unya kini bang pagkapintal bitaw Mayor Alvin ba? Lahi bitaw ka ng mga hospital sa private, paspas ki mahuman niya. Ang pagkapintal nindot, ang CCMC mo magkuspad man pagkapintal la gyud. Wa pa nila pabuto lang nato. Migsud sa atong kontraktor manindot na gyud ang atong CCMC. Sa pagkaingon ka mga lahi magkalainan gyud private niya trabaho o sa government. No? Medyo may siguro ato ng tagag ko siguro. Well, ako dili man ko gusto mo butang og malis siya, pero kani manggong sa gobyerno, it's always the lowest bid. Sometimes the lowest bid is also the lowest quality. Di ba? Unlike mga private, tanawa gud ng Chongwa Medical Mall. Nindot kaayo, no? Kay dili sila magud private funds magud ni. So muna nga nalipay ko nga ang procurement law, na amend naman ang procurement law nga it's not anymore about the lowest bid. It is the best bid already. Dili na mga kanang kuan, taking into consideration all other factors like quality. Pila na mo ginagasto ning CCMC 1 billion so far. 1 billion. 1 billion so far. Grabe no nya. So at least another how much money should we spend so that this building will be at least ingon ka ha, ang kaning Chongwa Medical Mall, they spent about 2.7 billion. Okay. That's about 10 to 12 stories. Okay. Of course, less gid ato So kana 1 billion tan-aw nimo another billion. Another billion siguro pa kuan nato ni. Unya kining pag-operate karon sa CCMC, unsa man ni kay do na may ni ingon gud nato atong doon ako na preso in town sa elevator kay kuwang og generator ng atong CCMC. Amo lagi na usasad na no. Pero dili yun na pirmi. I think kuan na nagkakataon lang ba. No, pero na magitay generation sets on standby. No, so pero asa di lang ato ng paningkamutan ang mangita lang ta og solusyon ana especially nga magsugod na ta sa pag-finish sa uban mga floors. Unya doon ako nadunggan diri sa Vicente Soto, di na ako isulti angan ingon sa bagulbol sa sila kay gawas ining mga hospitals kuno nga kanang dapat unta tos probinsya ba kuan na daan ang ubang mga pasyente para dili maghuot sa Soto. Naapil pagi ko ng Cebu City sa kini Cebu City sa na SCMC, ari gyapon tugpa na mo diri. Well, duha ka rason, no. Number 1, ang Vicente Soto Mangud is located in the heart of the city of Cebu. So, kung taga-syudad sa Sugbo ka, unya nanginanan ka og medical attention, ang pinakaduol magid nimo ang Vicente Soto, no. Unya ikaduha pod nga rason, prangka lang mas daghan sa ekwipo. Ang Vicente Soto. They are more equipped than the Cebu City Medical Center. So muna nga kaning mga complicated, kaning mga grabe na didto gid sila sa Vicente Soto. So sagdi lang iniguman sa tong CCMC unya magbutang sa sadta og state of the art nga mga equipment, ma-decongest na gid ng Vicente Soto sa mga Cebu City nga residents. Na isgutan man nimong Chongwa hospital no kining ilang mall diha gani. Matay kinamdum ko Mayor Alvin, mga 3 years man siguro, 4 years na human gyud. Pero kining CCMC 12 ka tuig na hantod no unsa ba hinungdan nga pulta man yung pagkalangana ani? Well, moingon jud ko bureaucracy, unya moingon sad kog tingalig leadership sa mga mayor nga niagi na wala yun nila hatagan og igong pagtutok ang paghuman sa CCMC. This should have been finished a long time ago, no? Kay pagsud unta sa previous administration kay gisugdan naman ning Mayor Edgar Labella. It was the
tungod ni Mayor Labella na nakabalhin, nakaablitas first 3 floors panahon sa COVID kay iya magyutong gi-push, no? So muna after unta Mayor Labella dapat nahuman na gyud niya atong CCMC. This is about 3 years, no? Pero unsaon ta man wa maghihatagan og prioridad. So karon ato na gyud ang tutukan og hatagan atong prioridad. Uyon baka nga dunay niingon di na ko nganlan na interview sa damos kahanginan nga kining pagkalangan o kining mao ni serbisyo sa CCMC gumikan sa mismanagement. Well, they can say it, pero ako I would always like to say nga it was a non-priority of the previous administrations. Wa gyud nila hatagag og prioridad. Unya kang sa CCMC pod bitaw Mayor Alvin, kining mga media ba? Sir Ramil Ayuman taga media man sad ni. Kanang lahi man kuno kaayo karon dili man maka bisag sa emergency ra bitaw nga at least makakuha ka sa mga data kay ma-report kay lainan gud aning kon bitaw Mayor. Kana bang masakit or kanang dili sa medical legal case walay problema kay ang pamilya na aman dito. Pero kanang naglakaw-lakaw ka, naligsan ka o naglakaw-lakaw ka, napusilan ka kalit, na aksidente ka sa medical legal case. Kaming media mo report kami ana. Ang among matabang din nga gawas nga na report at sa mga parente maka-responde din dito. Unya kaysa may magdahom maglakaw-lakaw ka, maligsan ka. Wa man ka lahi man unang uban masakit nga gida ka sa ospital lagi mong pamilya. So kinalag dugo, kinalan og tambal na ay makadagan. But nana, usa man kalakihan ano man ning balao diha sa CCMC nga nabagulbol man mga media ani nga di kuno makasud ang mga reporters, dili kuno makakuha sa mga data bisag ang mga medical legal case. Well, I think dugay naman na gi-practice nila even before my time, pero ang ako lang yung mahuna-huna tingali diha is kinahanglan tingali nga ang kaning mga pasyente diha ba mahatagan og kanang privacy. No? Kay di masad sila ganahan nga mugawas ang ilang pangan sa media, ipusilan bisila. But I know naligsan ba sila? I understand no nga ang media gusto sad kay this is a medical legal case. But tanaw nato kay basig na limitation sa atong balaod no or basig request gyud sa mga tagtungod og pasyente nga di sila ganahan nga maradyo ang ilang mga pangan kay naligsan or napusilan or nadunggaban etc. Ang matabang mo anak Mayor Alvin kay ni bang naabi kadaghan mo gina bisag kini sila may layuman makasabot man nga kada bang labi pag taga probinsya ka or taga kuan ka wa man gud ka magdahom lahi man gud ning madaka sa ospital nga nasakit ka daan sa balay kay nay mo parinting nga ni dani mo. Bat kana gyud nagbaktas-baktas ka unya naligsan kag kalit unya human kisa may mga parinting nga labi nag manguhag dugo kinalago na way makaresponde mag inusara gyud ka dito. But through sa report sa media mahibaw mga parinte makaresponde dito. Tingali dialogue sa dila ako na lang nang ikuan. I will ako nang i-meeting ang ato ang kuan ang ato ang Cebu City Medical Center ug unsa gyud ilang mga guidelines regarding that matter. Para ang media sad maka di sad may mabitin ning kalakiha. Sige ako nang tanawon. Pero arita sa 93-1 gamay lang kayo ha kay may ning mahibaw-an kay dunay nangutana gid about ning 93-1 unya moadto ta sa natad kriminalidad unsaon ta man nga mahimong peaceful city kining atong syudad Sugbo kay murag nga mga snatchers dito snatchers diri na murag problema kayo so ako ipatubag nimo na karon tato duman lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the Ato sa point. papangumustahon mga higala si Mayor Raymond ining sa 93-1. Mayor, kumusta man ning maong problema karon? Well, una sa tanan kanang ang importante nga mahibaw-an sa tawo nga ang gobernador or ang Cebu Provincial Government yung tagiyas luna willing jud kaayo mubaligya sa luna sa katong mga lumulupyo na didto. Okay. Kay na may daghan didto nga tag 30, 40, even 50 years nga nagpuyo na didto. Government-owned property, provincial-owned. No? So muna nga gusto na sila gusto ang gobernador nga ibaligya dito. So kami igo na lang yun ni assist no. Kung sa mga requirements nga kinhanglan para sa pag-ibig kay ang sistema manggod ana karon is that ilang paliton. Okay. From the government, no? From the provincial government. From the provincial government, pero di man nila mabayad bulto. Mahal man. So muagi sila og pag-ibig. Okay. So ang pag-ibig bayad sila data 25-30 years nya ang pag-ibig na mobayad sa provincial government bulto. Okay. Now karon ang ilang mangong pangutana is ang presyo. Okay. Pero ang presyo magud is a function of pag-ibig. Dili man ang Cebu City government nagbuot anang presyo ha. Di sad ang provincial government ang nagbuot anang presyo ha. Pag-ibig yun ang nagbuot anang presyo ha. Muna nga ayaw i-blame ang gobernador o ang mayor para sa presyo sa yuta. Kay dili man kami mo'y nag-fix sa price. Ang pag-ibig po in return, ang ilang gibase sa presyo
utos ang BIR nga zonal valuation. Okay. Kay mao ra man ang ilang mabase. Kay di ba when inibalit nimo og yuta, mubayad ka og mga capital gains tax, BIR may mohatag nimo sa value sa imong property. So mo sa na ang nabuhat karon nga ang basihanan sa pag-ibig is the BIR. Okay. Now tinuod nga taas gyud ang uban nga areas nga BIR ang valuation. Pero wa mo gud tay lain legal basis nga mabasihan para sa kuan nya. Di man sad pwede nga ang provincial government mubaligya siya ubos sa presyo sa zonal. Ngano man kay tungod mga 3019 giving undue advantage to a private entity. Di ba? Ma-anti-graft. Nahitabo na mo gunas una, no? In fact, sa Leyte ba to or sa Samar, sa Katbalogan, no, nga naatoy mayora nga ang presyo sa yuta, let's say was 2,000 pesos per square, gibaligya lang niya og 200 or 300. So mo tong niingon ang ombudsman nga uy, alkansi ang gobyerno og 1,070 per square meter. So unsay nahitabo, gidismiss gyud siya from office, unya perpetual disqualification to hold office, no. So mo sad to. So mo na nga ang kaning mga government officials sad magkuyaw sad ug mo baligya sila lower than zonal valuation. Makuyawan sad sila nga sila'y makiyas ombudsman, madismiss sila. Kay kapila nam na nahitabo kay ang kanang graft and corruption is not only nga mo palit ka og butang, unya imong jakapan. Di ba? It's also selling government property at a lower price nga ang actual price or ang zonal price is muto siya. Pwede masadingon ana. Good, that still forms under graft and corruption. So muna nga ato yun yung bansay-bansayon og tan-awon og nabagay tay legal basis nga pampabuo, maubos ang presyo, why not? No? Wa pa manggutay legal basis. So in effect, kini karong maong kontrata between the provincial government direct sa mga tao pinaagi sa pag-ibig, out na niini ang Cebu City government. Wala na gyud milabot ana. Igo na lang minitabang nila kay naman guna sila yung mga requirements ang pag-ibig for the loan. For example, they will require tax declarations. They will require what you call subdivision plans, no? They will require so many things. So kami human nami sa among role, amo na ning gihatag sa atong occupants kay para sila mo apply na sila sa pag-ibig. Pero katong niaging pipila ka semana, no? Kanang we were already able to kanang transact with pag-ibig. Kay katong mga lumulupyo sa kalunasan, willing naman sila mubayad at that price. Okay. Murag 11 or 12,000 per square meter. Willing naman. So in so far as that is concerned, na-resolba na gyud. Ingon ana lang gyud ang pamaagi. So unsa may akong gibuhat gahapon lang, ni sign ko og executive order nga naatay murag help desk. Nga para sa 93-1 nga mga occupants and beneficiaries. No, in kaso lang nga kinahanglan gyapon sila ayud kanang tabang gikan sa syudad sa Sugbo regarding their requirements, no? And even to connect them to the provincial government or pag-ibig, naghimo na taog task force for that. At least maka-assist nila. Maka-assist dayon nila. Kung sa man nitabo atong history gud aning 93-1, doon naman to yung land swap deal gid unta. Kay kung panantan doon ay land swap, at least ang city government mo deal na sa iyang kaugalingong katawhan. Pero it will not change the price. Kaya ang mag-set sa presyo ana ang pag-ibig magyapon or ang commission on audit, di gyapon ta makapatuyang og pamubos. Kay ang mga government officials na ang malayable ana. No. So ang nahitabo man gud sa land swap deal kanang it lacked a prior consent coming from COA to enter into the land swap deal. Ngano ingon ana man na kay bisan pa gobyerno o gobyerno mag-swapping sila gyuta, musud yun ang COA to value. Kani 5 billion unya kani giswap 5 billion kay para dili maalkansi ang both local government units. Kay kung 5 billion niya kani 1 billion ni imong exchange, maalkansi man ang one local government unit. So that's why the consent of COA is needed prior to a land swapping. Wa man na makuha nila sa unang panahon. So kana siya nga isgutanan kanang land swap deal, patay na gid na. Patay na. And besides, ang provincial government ni withdraw na sa ilang kuan na sila board resolution. Di ba? Unya katawanan kayo nga ang board resolution was signed no less than Vice Governor Junjun Davide. Ang board resolution withdrawing it, di ba? And it's so funny, siya ang governor nga ni sign pod sa land swap. So it's the same person nga nag-withdraw mo'y nag-sign sa land swap, no? So muna nahitabo. So muna nga ang provincial government had to resort to kaning
ibaligya diretso na lang nila sa ato mga residente pero muagi og pag-ibig. Oo. Okay, arita sa natad sa kriminalidad kay matud pas pagkakaroon mo ni unsa man ni nga mo ni balik naman ni mga problema nato. At ang mga call center agents makuyawan sila ni kagabiig uli nila medyo dili man kuno safety ang lugar, no? Although moingon ang atong PNP chief nga okay rami pero ang what is happening in the ground murag doon may kalainan. Unsa may atong pamaagi Mayor Raymond panalitan matagaan kag presko nga mandatos katawhan nga at least ang mga Cebuanos safety ta ug kato mga magabi unta kay do naman to sa una matud pa kung mahinumdum ta dito yung mga libreng bus bitaw nga mga buses nga mo hatod kuha sa mga trabahantes gabi unsa na may nahitabuan ni karon? Well, ang maghisgot ka og criminality, no, public safety, pagsud nato usa sa atong gibuhat yun unya it's continuing until today kani ilang gitawag og police visibility. Kay ako magtuo man gyud kung kaning police visibility mo deter man gyud ni og mga crimes, no? Okay. Kay kita bitaw sa unay police magkuan man ta. Careful ta. Careful man ta, mabutan man ta. Oo. Di ba? So mo nang importante kayo ang visibility ug muna na ang atong gibuhat karon nga provide gyud ta og kanang mga ekwipo para sa atong kapulisan. Gani pagsud nako 8 kasakyanan akong gi-turn over nila katong Vios nga white and red nga mag-eye blinker, no? Now over unya aside from that nagbutang tag police outpost over 30 na ni ka police outpost nga naagyo police nga mo standby dito. Again, police visibility, no? So kung maghisgot ka og call center agents tingali atong istoryahon ang Philippine National Police ang atong CD nga tingali magbutang sad ta og mas daghan tingali og mga presence, no, sa atong police ditong dapita. But mo nay atong nabuhat na, no, so far jis na po kabuan rata, no, and so many other things nakapanghatag na ko nila og kanang mga ammunition, added rifles, no, para sa atong kapulisan. Nya bago lang namo gi groundbreaking ang 50 million peso worth nga building para sa atong kapulisan sa Cebu City Police Office, no, at no expense to the CCM, to the Cebu City Police Office. To Cebu City Police Office, ang Cebu City government ang nagbayad ana, dili ang Philippine National Police. So grabe ang atong suporta og every month nag-command conference mo bisita gyud nila because I am very concerned about the peace and order. Importante gyud kay ang peace and order sa usa ka area lugar, para ang mga tao safe sa pagtrabaho ug ang mga negosyante will feel also safe. So mo na atong gibuhat. Asa naman is Colonel Cañete ron? Kuha na siya sa regional office na number 2 na siya dito, murag directorial staff or something like that, no? So muna siya ang kuan, natuwa na siya dito. Unsa man hitabo nga ikaw mayor, ikaw may dunay kanabang tagaan ka og dakong kahigayunan nga ikaw may mutudlog imong hipi diha kay ikaw man pud mo ay balikan sa mga tao may labot sa peace and order. Pero non sa matong hitabo ang nawagtang malagalit sa Cañete. Mo gyud na usasad na sa akong frustration sa unang mga panahon kay nagprepare ba yata sa sinulog adto. Nga gitangtang lang siya. No, pero mula gito nga I already I pleaded unya ako nang giistorya nya kuan man di ay kay nailis man ang regional director, nailis pud sad ko no ang city director. Pero sagdi lang I'm working together with Colonel Figueroa, may man ang among relasyon, may man sad ang among mga programa. Pero hopefully, if given the choice in the future, hatagan ko og mga bag-o nga mga lista og mga ngan, mupili na gid ko sa ako ang choice. Doon na nangutana dali Mayor Raymond, unsa man kunoy role sa imong iyaan sa probinsya kung palitan ikaw may mayor sa syudad? Wa man tay nay role akong iyaan. Kay kuan man taw na. We are independent local government units, di ba? Og unsay buhat sa probinsya, dili man sila manghilabot unsay buhaton nato sa syudad sa Sugbo. And vice versa. Kay independent man gyud ta. Gani ang mga Sugboanon sa syudad sa Sugbo, di man kay mo botar sa gobernador. Kutubra mayor daw, no? So wa gyud separate and distinct gyud, lahi gyud, independent gyud ni sila. However, naalang tay kinahanglan nga maayong relasyon sa atong mga local government units. Kay ang importante ana unity man tinabangay, di ba? Daghan baya kay kog butante og mga lumulupyo dili sa Cebu City nga ang tag-iya sa luna ang provincial government. So kinahanglan og in order nga kaning atong makuha nga atong damgo nga makatag-iya tagluna. Kita mismo nakatagiyas doon na labi na 93-1 kinahanglan maayo atong relasyon sa probinsya. Moingon yung probinsya nga di na mo na ibaligya pahawa na mong tanan, pwede mo guna nila buhaton, di ba? Pero kay maayo akong relationship sa probinsya
ako naghihimog taytayan padung didto nga mahuman na lang yun ang iatong problema ug makapalit na gyud sa atong kaugalingong luna. Kana balik ta sa luna bikin isgutan ni balik. Unsa may kuan ani? Nanatay initial nga contract ani kay basin niya moingon nga di na lang to may dayon. Basubuan na ba? Na naman tayo ko. Kaya nahitabo kayo sa una nga Lance of Dale yung adi ng tamdayon. Nya karon na sugod-sugod na nya basi adi tamdayon murag under murabag ang mga tao dili murabag under may ani kanunay sa kuan. Dili na naman tayo. Hostage man ni kalakiha. Well, na. Daghan naman kaayog ni kuan. Daghan naman kaayog ni apply dito sa Pag-ibig. So once ma-fulfilled na, then they will come up with an agreement with the provincial government. Kanang contract to sell, no? Toward going na to Pag-ibig. Ang Pag-ibig mubayad sa probinsya in full, unya ang mga residente mubayad sa Pag-ibig data-data. So once nga they have that contract, wa na problema, maila na gyud ang yuta. Lain problema na to kining tubig nga mainom. Ang MCWD, doon na naman tayo desalination na Mayor Albino nga nahitabo. Okay. Unya kini ang medyo kuwang sa tubig inana no. Unya paghuman doon naman kuno toy kontrata kaniadto nga gipirmahan ang Cebu Provincial Government ug ang Ayala consortium nila mobaligya sa tubig nito sa MCWD at 25 pesos per cubic. Good for 2013 nga contract kuto punta to sa 2035. At least 25 per cubic lang. 25 MLD per day. Supply. So, giundang ni Governor Gwendolyn Garcia, unya, pagkaman alahi na ang gikasabot sa provincial government, mao na ang rason, ni mahal na hinoon ang tubig. Nga gibaligya nga to sa MCWD. So, ang MCWD, kumusakay sa atong kamahalon, medyo malisod ang mga tao na to, nga under sa franchise sa MCWD. Upaubos sa MCWD, alkansi. Dili ka problema nga padung tas privatization ani sa MCWD? Well, dili man gyud na wa gyud na gitan-aw nila even before no nga mag-privatize no. Pero tingali ang pasabot nga privatize is that ang mga bulk water suppliers no sa MCWD kinahanglan nga daghan because ngano man tingali ang requirements sa MCWD is about 500 million of liters of water per day. Ang na-produce sa MCWD mga 200, 250. So dako kay kakuwangan. So muna nga kinahanglan yun ta og mga bulk water suppliers nga mga private establishments no. So nanay nag-operate gali dito sa Mactan no kanang Vivant Corporation who is supplying about 25 MLD to MCWD pero wa pa makasugod no. So dili tingali i-privatize mismo ang MCWD pero kinahanglan tag more private kanang bulk water suppliers to be able to supply MCWD. Doon na ka-idea nga nga katumaong kontrata sa Ayala provincial government nga mobaligya sa tubig nga to sa MCWD per cubic meter nga tag 25 pesos ra unta. Giundang mahinuon ni Governor Gwen nga kuto pa man to sa 2035 nya pag-undang lahi na puy ka kontrata hinuon ang kauban sa provincial government dili nang Ayala ang rason na mahal na hinuon 60 na hinuon ang baligya medyo na usab ni kalakiya mahal man hinuon. Well, doon na ka-idea nga nagiputol to ni Governor Gwen. Dili ko makakomentaryo anang mga panahon na no kay wala dili pa man ako ang mayor ato not unlike now nga makapangutanan na gyud ko sa MCWD sa ana kay ako na may mayor ako na may nag-appoint sa uban kay diyang directors. No nya wa pagali ko ka meeting nila unya makatan-aw ko sa ilang mga report diri kanako no. Pero eventually moabot ra ko anang mga panahon unya interview ko balik kay makatubag na ko ana. Sige kay kon ko na at least kami nagtudlo sa mga board ba no. Yes. Kay istorya tani kay ako natingala sa kog dako nga unsa bay hinungdan nga iya mang giundang tong maong contract nga kuto pa man sa 2035 nya paghuman ni sud ng rason sila na partner dili nang Ayala 60 na mahinuoy baligya na mahal na so medyo alangan ninta nya ang Cebu City magod ang imong constituente no mo'y unang mapiktaran correct og magmahal ning tubig. I'll get back to you on that ha dili ko makatubag ana karon. Okay unya kini ang tuloy-tuloy na gyud sa 80 barangays pila ka kapitan imo? Nakoy mga kuan tingali maabot tay nag mga 55. So dako gyud mo na nga posible usan is mga hinudan nga no leading ka karon. Usasad na. Unya kini ni ang
mga tao ni kampanya nya action mayor ka ang uban may nga tatagbatan ona na pero ako kang kuha og reaction kay do na mo isa ka vlogger di lang ako nganlan murag printi mga tele nimo ni nga ikaw printi mo gidaot ba hinuon ka sa iyang vlog unsa may mong reaction ana well wa magi ko mo react ana wa magi ko mo komentaryo ana gipasagdan na nako na kay mula gina ato manang uyuan di ato nang respetuan ug dili na lang ta mo hisgot og kanang anything bad no or kanang ngilad nga mga pulong batok ka sa ato ang mga parente. So nihilom na gyud ko ana ako na lang nang giampo, ako na lang gi-offer sa Ginoo og hopefully in the future tingali makakita siya sa kuan sa ako mga maing binuhatan ug maka-praise pud siya nako. So di na lang ko mo komentaryo ana dihang dapita. Sige. Kay mo na mo ko personal attack ba? Ako may naluoy sa nimo ha. Ngano man si Mayor Raymond nga kini ang ubang mga tao mo tabang niya nga kani mo isakto ato ning butaran si Mayor Raymond pero ang imo mismong parente hindi lang kumusultig kinsa ning parente ha nga vlogger gi-attack mga personal pagid nga attack kung sa man istorya bitay may Fatima dito sa korte kay nag-abot mi to sa fiscal no as fiscal Fatima Asjale nga atong classmate sa dito sa kuan University of San Carlos unsa man hitabo ni kuan ni vlogger nga iyang parente gitirahan may no nito kamigo ato na lang iampo. Okay. Mensahe na lang mo Mayor Raymond sa ato mga kaigsunan nga naminaw nato karon. Well, una sa tan Attorney Rufil, salamat kay Sigayon nga imong gihatag diri kanako kay maka-explain ko sa ato mga kaigsunan ug unsa ato mga programa ug proyekto sa syudad sa Sugbo, unsa na itong nabuhat for the past 10 months ug unsa pay atong mabuhat for the next pipila ka years for the good of the city of Cebu. Nang hinaot lang ko makita ni sa ato mga kaigsunan, ato mga maayong binuhatan ug unsa pay ato mga plataporma ug programa para sa umaabot nga mga tuig para mo nindot yun pag-ayo ang atong syudad sa Sugbo. So nang hinaot ko makita na nila kay para ako gihapon ang ilang ibutang diha sa katungdanan isip mayor sa syudad sa Sugbo to continue the good programs that we have for a better Cebu, for a brighter Cebu where everybody will be safe, where everybody will have a better life. So atlo klarohon to action mayor, independent mayor sad kay ang uban bising dita-ditahan na siya ang probinsya. Dili unsaon maguna nga lahi magyud ta og mga decision independent magyud Cebu City. Muna akong giingon pirmi, independent ang Cebu City from Cebu province, but we always have to work hand in hand for the good of the Cebuano community. Okay, salamat kayo Mayor Raymond. Gawas ko na pa kay dugang mensahe. Wala na. Daghang salamat kayo sa higayon. Salamat, mayong buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Nationwide. Straight to the point. Nakauban may gala Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ug mga adlaw mga kaigalaan si Cebu City Mayor Mike Rama. Ito makauban sad mga kaigalaan. At least nahuman na to og interview ang 5 ka mga kandidato magpapili sa pagkamayor, mga suking tigpaminaw no. So okay. Kanya kinini ang atong hatagan sa pagtagad mahigala ning atong dugang karon nga mga kininang okay aras sa atong mga nasakpang naminaw sa DWHPB kay kuan man kana na ang para nga makakuan sa ta okay na nastong linya ron si kasamang Lailin okay pa sige kay aron nga makuan tani mahigala nya ato mga issue sad nga atong hatagag pagtagad. So katong sa MCWD ako tong giapil pangutana makigalaan ni Mayor Raymond Alvin Garcia pero ingon siya nato nga di pa sa kay maka tubag ana sige lang tagaan to higayon no kay mom ko ni mahigala nga ang Cebu Provincial Government magod do na try sabot sa Ayala kani adto nga mobaligya sa tubig ngadto sa MCWD. Barato to kay 25 laon ta ang presyo. Giputol man ni Governor Gwen. 2035 pagutukot kontrata. So unsa may nahitabo nga nang giputol? Pagkaputol, ang iyang partner dili nang Ayala kaninang rason ni mahal na hinuon ng tubig. Saan yung kalakihan Muna nga gusto na ko may galang tinaaw ng dapita ba kanang kay ang apektado ang katawang Subuanon manggod mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Okay, para matay yung oras mga sukid tigpaminaw. Sa nga na nas kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon sa tanang higayon dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.